everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco, Kinahanglan mo suhito kas mga pasikot-sikot sa kong mga negosyoran. Kay usa ka sa bes mga tigya ini. Imo na sabantadang ako. Imo, Mr. Ranito Venefuerte. Bren, Nalipay lang ko. Nga imo nang gipabati na ko ang katamis sa imong pagmahal. Salamat. pasalamat. Imo na biya kong bana. O katungod kong mahalon ka. Obligasyon kong higugmaon ka, Brena. Ranito, Ni anak ka din eh. Dinir, sa akong kasing-kasing. Kinahanglan nga unahon niya ang akong gipabuhat. Nabalak ako. Nga tingali pa man og mawanay na kutungod kay ni bati na tingali siya og gugma kang Brina. Ha! Mapatay ko ginoon niya siya. Kinahanglan nga unahon yun niya ang akong gisugo. Una pang iyang kagalingon nga pagbati. Kuhaon ginoon niya ang mapa nga buot kong angkonon. Aron pa nag-iyaho na ang nagtagong mga bahandi sa ilawom sa yuta nga ilan ni Kani sa kultong sungayan. Ako lang ang ngangayang makapanag-iya sa hidden treasure. Ako lang kay naglatay sa akong kaugatan ang dugo sa matuod yun nga Venefuerte. Uy, baya! Ikaw dili lamang gayon una mo salig inday ha. Manarisaura. Unsay pud may pasubot? Ay da, tanaw ko ni anang si Ranito, day. Traitor nga pagkatawa. Unsa? No! Pero ayaw lamang gayon og kasuko inday ha. Kay kitong ako pagtabang ko man kininimo, kining ako ang gibuhat. Manang, unfair ka na rito. Kuning pitong kung akong pagtuon nimo sa gipamumukaron manang Rosaura. Kaya ako magunakita nga mahal o pinangga na kay ko niya. Unya, day. Wala kay nagapahipit ni anang tanan. Manang Rosaura. Kana, day. Mao kanay tanghaga. Nga angayan sabgid natong sutaon kung unsa magkane. Hinaot nga walang unta manang Rosaura. Walang unta. Aw lagi. Hinaot nga wala lamang unta. Kada kung kalipay ni ako ni Ana, day. Kung tinuod man nga seryoso na nimo ng imuhang banda. Ay, nagaampos baya ko ni Ana bahina inday prenda. Daghan kay salamat manang Rosaura. Ni ana sa kong mga kamot kining libro sa karaang kasaysayan. Nga naman ko. Hinay-hinay nang milayo ang akong pagpati sa kong amahan. Pero dili kini ako angay nga paundayunan. Amahan ko siya. Ug angay ko siyang tahuron og girespeto. Kinahanglan nga kuhaon ko na ang mapa sa hidden treasures nga anian ni mong libro. Paspasan ko kumaniyo. Anong dili pong bari og suot si Prena din sa kwarto. Dinhil ito nabita. Nakita to na ako. Usok yun ni anak. Hello, iho, Ranito. Hello, Daddy Benillo. Nakuha na ako, Daddy. Usa. Ang mapa, Daddy. Uy, salamat kung mau ka na iho, Ranito. Naghanyo kayong salamat. Daan pagyod lagi ko. Nga kaya ragyo kayo ni muning buhaton. Hay na mo ganitagua, iho. Gibutang ko, nag-save kayong butanganan, Daddy.
O ako lang yung dadon desbay. Bueno, pabuton kayo diri sa bahay, iyo. Pabuton ko ikaw. Congratulations for a job well done. Dito, Benefuerte. Ako lagi Very pamatod good. ang daddy. Gausagi ko ka Beneferte. Oh, Matuod na Beneferte. og imo ka nang napamatudan, dili ba? Yes, daddy. Eh, Kadagang higayon nga ako ka nang gipamatudan. oh, ang usa ka matuod nga may dugong Benefuerte o iho rin ito, mao'y usa ka tao nga way katalaw. Medyo layo na kining dapita. Pero bahala na. Isag mo abot pa kung pinakalayong lugar. Basta ako lang matuman ang isugo ni Mr. Virgilio Beneferte. Oops. Naay karinderya. Mukhaon na ako. Kaya gigutom ko na. Oh, time pa. Si Ilyakim. Karon ka, dadong ko ikaw sa tubangan ni Mr. Virgilio Beneferte. Niyanig ko. Dula lang ko kayo sa iyong luyo nga bahin. Wa sa'y kalibutan karon ng paglipot ko niya. Kay nagduka siya sa tanaw ko. Nga naghukdong anong jeep. Karon ka. Ayaw pakitaw-taw tanigok, Ilyakim. Nagpiong ko nimo ning akong pistola. Oh, dili kasi Ilyakim. Animal, hain gyud ka siya. Langit ng amahan, gusto na kong katagan o katumanan ang tanan nga imong kimputan. Kaya ang imong magyong pagpuot may batuman. Kunuwa na unya ang mga hulga sa kinabuhi ni Judea. Mugna sa nabiling kaliwat ni Samuel Beneferte. Gusto kong pangayoon ni Judea ang akong kamatayon. Si Judea, nga mo ang bugtong pinuhat o bugtong Yahweh. Aron ang akong kalag nga isip si Draco. Makadayon na diya sa imong kingharian. Akong pangayoon ni Diyos ko. Among langit nun amahan. Hantod sa akong hingpit na nga pagtaliwan. Human ko niya maangkon ang kamatayon sa mga kamot ni Judea. Akong paunon ang matuod nga gugma alang kaniya. Mao ba di ay? O Padre, ug suma pa ni Tomas kinsa magpakatao sa matag karon ug unya. Isip akong gabay, akong giya. Nga si Judea, ako gikuno ampingan. Kaya ang iyaw niyang pagkutlo ning ako karong kinabuhi. Mo nay maghatod nako sa kinabuhing dayon. Ug sawa nay pagbalik ni ning kalibutana. Draco. Ang tunglo sa akong pagkamakasasa, sa akong pagbugal-bugal kani adto sa Ginoong nga atong Dios nga si Kristo. Buhi kini. Lagbas nas daghang mga katuigan. Gatusan ka mga katuigan na, Padre. Ug unsaon man, Draco, aron mahunong na ang pagkukod ni Virgilio Beneferte kang Judea. Ug ingon man, kanimo gyud mismo. Suma gyapon ni Tomas. Pinaagi sa mga bahandi nga kanhi. Gipanag-iyan namo panahon pa sa among pagka-antikristo. Apan kanusap, Hapit na, Padre. Nagkaduol na. Kay ang kahakog maunay mipatigbabaw. Bisan sila din sa akong pagpangutana. Huwag nakailakan niya ng Ilyakim o ni Judea. Bisan pagkani o ipakita ko na sila sa Draco nga mga litrato sa duha. Asa ko ka silang kapita pangita. Murag wa may timaylan. Ganyan sila dangot ng dapita. Oh. Hello? Mr. Virgilio Beneferte. Sir. O sa nang ipagbuhat ko kanimo. Niya. Nagliyo ko sa pagpangita. Pero wa pa timaylan. Wagay nakailan nila din ng dapita. Nga ako karong naabdan. Ay, kamadapita ka. Huh? Sa may norte, sir. Sa may norte nga bahin, sir. Sa lungsod sa San Leonardo. Kuwa sila din sa San Leonardo. Mulaos ko nga to sa lungsod sa Valeriano.
ug sa siyudad sa Pilipok. Oh, wa ka man lagi mo kuyog sa imuhang bana, Inday Brina. Doon naman gud ko sila panasultihan nga importante kayo si Daddy Virgilio manang. Aw, mao ba di ay day? Oh, mo na sultira nito. Mihang yung manggod unta ako nga muuban ko. Pero mayang po nga, dili ko na mahimo. Mo tigihin mo niya rason. Ako ba? Ay, nalipay naman lamang ko, day. Nga sulod sa mga adlaw nga nagkauban ka mo ni si Ranito ni Inig Balaya, ay kapuutan mo iyahang gipakita kanimo. Kalipay mo iyahang gipatagamtam kanimo, Inday Brina. Huwag ikabutangan sa kong kalipay manang. Mayon taog, magdayon ng maong kalipay. Uban sa iyang kiliran. O nga unta, magsabak na ko sa mong liwat ni Ranito. Ay hinaot pa unta, Inday, kay ang mga anak maugayod ka na sila ay makakumplito sa inyuhang panagtiayo ni si Ranito. Tinuod ka na manang. Mao nga sa akong bahin, nangandoy jud ko. Nga unta, magsabak na yun ta ko sa una namong anak sa kumbana. Aron, magkumpleto ng akong pamilya. Pero, ay, nabalak ka baya ako, day? Nga tingali man og igo ka lamang nga gipasakay sa pahad ni Ranito Binifuerte. Manarusaura. Kining ako Inday ba? Ay duda man lamang kini. Mahal na ko ni Ranito manang. Pinangga na kay ko niya. Busa wag tangan na kanang imong pagduda. Kay dili jud ka na tinuod. Dili gyud manang. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.